Aguso Abbas. Nami ay sana sira di tiwar di tiarai. Tigu ali ko Abbas. Atina hay Abbas. Aton atigian ni miyaka pia agawi. Aton atigian ni miyaka pia agawi. Tigumana iwabas ay pinakamapya kumapya agawi. Nayaw mon tema tahu Jum'ah. Kaso yamul Jum'ah na sayyidil ayam. Ayaw ulu-uluan ng mga gawin na so ano na Jum'ah. Kay pat amia pili ang gawin pat amia pili ang gawin so amalon. Na pinakamang ala ko mga laybalas pati man nagawi na inaluya ka doon sa timan yung Jum'ah ano ka ano yung buwariyak na yaman tigwali anay sa kadalik ano ba nung na Jum'ah tinamaga tigiyan na ay pinakamapya ko mga gawi na sugawi adigaw di makanggal bang sa mapya. So at pigiyan sugawi, adigaw di makanggal bang sa mapya. Kapag hindi ka naman mabu, balang nagoy na mapya, ay mapya na ginaw, tabi ang sukat kaon. Ang nagoy, daw makasukat na mapya. Ang nagoy, may kasukat ka. Ay hindi mapya ko tabi ang sukat ka. Ang ugiyan ko tagoy, apal di ka nga nagoy, may kalaw ba ko, hindi mapya goy. Tigman na yung mabas. Alay sa kadali ko nagbagay pili mong buginan. Lagi na bitiruan na buginan yung ka. Naiman na mamulag pero naraka ka na buginan. At tiginan to na. Kung na'y mapiagawi. Sige na, ayaw siya pinakamapiyagawi. Nasukya pantagang kau nakapataya sa kanamukning ka. Saan din siya kapantaga nakapataya sa niya na mukmin mutakin nagitig din daw na ninagawi ron. Mapiyang nagawi. Innaman a'malu bi khawatimiha. Ay pagidainwan na ko mga ganubag nasa ke pantagan ka. Saan ka po sana? Iti mapya. Iti desisyonan. Saan ka pantagan ka? Lagi ko. Pintalaman 1, 2, 3, 4, 5. Nasaan dyan last yan na yakila pintalan. Itu. Anak tinggi mana ali ating ubas ato na pinaama piyagan mo ka gawi yun do na imantok managil mo ka tigwali samuya kata ibu kalau siya samuya na yung mapiyagan mo na nagtiruan niya na dan do so samuya yung mapiyagan mo ha tingin man na iyo ubas anak tinangay nun at tigiya ko ali didiyan na ayaw kaya pinakamapya ko lang kung nagilubang na sa jati arimaw na miyakwan nyo ito halagi dito miyakwan nyo itudno ito pamanakwan rabatan yung gida-gida na matakliwan wali ako sabas napuna na yun ka pamamagay na aya adab yan na pata adab al-istima arba'atun patima paganaya asun saya sukasun si iya na ayat pitu mana nakapian niya na matagur ka patay paganayron na alistima pumagin ke pemama kinke walladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana ulaika hadahumullah wa ulaika hum ulul albab gitu katiruan lah katiruan nabi na tingin na manistama'a ila ayatin atahun lahun lor
tamma yaumil qiyamah. Basta tiguan la mamamakin gasak taruh tu pa apa makin na dua ay bagay kawan la dua tema. Basta mamamakin ke. Ulaika hadahumullah turun kawan la. Basta pemain ke piye turun kawan la. Gupumaloy ka penatiwan la ulul albab pero na ulul albab na mataos sa dira manapandi sa gida-gida ribulo yang malantas yang sutang basta mamagin ko ngayon to na ayap kini ka upamana may rasay ko miya kapipira puluragon na inutayan raka sang utamya kay sa kauras yuka niyan raka ang taungan moto akal yuta katiro ayu tikila traka itu benar ako ba maditiro gimana gimirano ditiro na diini kegagaw mga inaiwag uso mga amayaw uso mga pangarili benar kan wetiro adi niyan ano gagaga kay ino inaaguma kaya diyan ka ditiro na naris babasa kagati nga mga pangarmati yung wata na manguda babasa pagi sekolah ngatin mana-mana marah ngatin may belian. Sama butingin na bagutaw na bilang ataw ang ama to na mapya mama. Opo ngatin ni mat bilang ataw na miya to ungkad na kuyaw. Dahil natin na po ato na kuyaw basta di ka bilang ataw. Kau, yun dia ditir. Panamo kagaya tingin laman sigilo. Anak terakhir na lupa na wala yan. Sa katingin na balikan akong kuya. Dia ditir. Nasa kami na ya dia meditirong kotao na makapia sa dunia na makapia pan sa anong na mauri. Nami pesurut ayang sulang ulang wanat tao amat tatagu ko kakadnan yan. Asarap po maging na. Ikadua, nagpamamangin ka na gumbagin na ka. Kanaba makairo-kiro ka din. Pilih pemamagi dari jernih magi surya uja pedih. Gumbang nakaka silent. Suka pemamagi dari na ayah pagi lain na dua. Saya yang hari ya saya ini apa surya saya nggak pedih. Gusi. Ingat telu Adam bisa kasih saya. Naman itirun na nama-nama rin nga memorize ka. Al-Hifd. Memorize ka. Agi may kasumiyong kasi namitiru si Alim Jibar, namitiru si Bijuaybir. Namialing ka na muling si Sinamu, nakakapura niyan bukada. Aba niya nun may ako ha. Akan na bomboy siya pipi, kamboy siya ngingi. Apa siya? Aba niya nung gawin. Kailangan na lang yung reson sa kaya ditalitir. Ikapat na al-Bashira. Sumyan ka na nilibir na ka. Pero nakakumataw. Tututulaan niyo. Mutamiyanig ka. Nakasama talo Patiman. Adab sa kasong saya. Pemamakinig ka. Tumatarag ka, ikmurais ka, nilibir na ka. Nilibir na. Lagi din na sisita no siyang ngaya puwasa. Sisita no, doon na una-anaya, alimo, gugaw, o Allah, siguri pa niyan. Panulubangan no, kung ba naman natiro, sabi niya na kanaw niyang aramagan. Bunyi niya kalane. Gimambu na tiro na ang tano na pigilayin tano Allah subhanahu wa ta'ala na sali jadi siya ikalimo. Adinian lagaday sukapunian siya mapian. Adinian lagaday na sambu sa minakirig na des sa minaday na dami akuan niya nun. Nah, ano ka? Maluitan ng bungo pa.
Oh. Di ngatan buaya. Ay karang ngatan na marautan sa luhur. Ada mana luhur alaw naw. Adin. Mamana niya nagwalas nusi alas suci. Nagmamberiang na sa alaw na 2 oras mo. 2 oras rak naman. Mas temu may purpose. Hira wana kumadut sa hindi daw purpose na. Oh nakasala city na tamasala terus. Nagopan makaw to, diga pwede mo na naman yan ako. Namakuha niya ang pumunta ko niya, namakuha masali na purification. Di yung purification niya ng tayang mutin eh. Tila yung pumasan mo dilaw ay napilan. Jotang kalyatin mo siya mula ang sumasigipan. Wala yung mga dyan. Pagay na nga nga meron na utang ka siyang tatindiro. Na makamasin na din. Makamasin tayo tatin na dinarilayak mo nga. Ada kasipin. Siya na kan kaya ako. Oh. Nah. Gini Ramadan, amaratang tanong saya. Natiro na ang tangano. Naging ikikali mo ng taluan lang. Na di niya nalagay day. Pamana kailangan to kanipir nalagay day. Ay mana tarusian na. Tarusian lagi kali mo kasi. Kami din nakasubukan sa breed, kami din nakasubukan. Ubod na buwan sa breed, lagi nga Ramadan, mga bukataw na di pa sa breed, kami mga Ramadan. Napasahad di. Siyempre. Apa kayo siya na inuwa ipapunutula, aging kaya mga amal. Inuwa ipapunutula. Ugi nga pangalayan, ibalas. Ang manisa na din yan ditiro na pulengan saan. Sa buso lagom niya na matawan ka. Iba talaga sipingintan ka. Lagom niya po, dyan di ka pa buya sa nga ibalas. Agugi nga yan yung di ko gawa nagasipingintan ka. O baka kay masipingintan. Ay kaya kasipingintan, sipingintan lang na ka. Lagi nga pero na nakakawa. Saya. Kaniyo pumatay tanong. Kagigitang tanong kubur. Giga punya sa amalaya. Ama pagamal na ka na may alibri ka rin. No, di ka mapagamal na di ka pa alibri siya na kubur. Katawan ni karagin na kubur eh. Tema tau ron. So karagin na kubur ah. Oh. Agi manusia ni nagira di ngobong siya na uto ako niya na kubebe. Amay alubong siya na mapia-mapia di kata. Di nga kubur na umanagawiin na makatalo tanong niya nakataloy ka. Makatalo makapananalo siya kubur. Umanagawiin na makatalo. Nasulo pa na makalima. Di nga lupa na makalima. Naging nga yung kubur na makatalo. Umanagawiin. Di tanabin ka rin. So na di pero na kubur. Di pero na kubur. O ay. Mamaranaw ang tanong nga. Niyo kasabuti ka. Mamaranaw tanong bu. Oh. Tingin na ya ibn Adam, hay buat anu Adam. Fastaiduni, preparado ko nga. Preparado ko nga. Pasala tigo kubur, nadar pa ako pinakamayaw ko mayaw agu pinakamasipit. Nataipiro niya sa kubur na aircon. Aircon sa kubur. Ayaw. Pagila nangangainit tambun na Allahu Akbar. Hira ko na siminto, agi ako na dato. Na siminto ini dingding aliw. Adi man hira ko na kayo mamaan, adi man na bentong. Na mataguro na iyo mo to pagilataan niya na siya pangampan. Hapiw di ketutong sumiyate na tiyotong hirapan niya ko to. Nanti pirang dunia kan di nak pakasangon niya. Asara kaya diru umat aku subutu, kadi ni me pendo kero. Ini di pakasan kawa kabe penda nasakan di gede-gede sakaya tu mayaw matenggaw. Mayaw sa kubur matenggaw. Mayaw. Yiti di diru no kubur. Hei uri penwalla na preparado ya kong kakadar pa ako miyak ayaw ya ako miyak simpi-simpit gaib har didan
masimpit harjid dan pinakamalan. Nagipri para dutan rugi ya, ngaya pagpusin dan umay. Ikadua di tiro no kubur na ya ibn Adam. Fastaiduni, hei buat tak dua Adam na pariparan biak ma. Ana baitudidan. Pariparan biak ma. Asang nanti ko kubur na darpako asuni sumiyam makasakit-sakit kabut ako mga ulid na jijirang. Sumiyam ka sakit-sakitan. Nagisirang. Nasakti gas manigas. Nayawan yan din. Nayawan yan din na. Suti ko Allah. Upurat ya kaparat ya kau di kapurat ya sakadin kadinya buaya kelepas teyuba kasakit kalau kapatay tayo pekerja karena dia masakit karena dia manukas karena dia matay tayo pekerja. Gimu tahu ledro mga babayakan mga bagariak na subuh sumata tahu sanguta soko tadi layan na upama makatek sa dunia na din na mau yaga pamumula na sa kumu. Kalau bisa niya. Dah, wag ba diyan niya tuman. Ikat dalawa tigo kubur. Ano siya ano na ada ngagi nga kapatay na kailangan na kesagadan. Kesagadan tano kagi pinaka anak akalian, anak ngangalian, anak kataon yan na tao, asep kerusun sa kayakuan. Ikat dalawa tigo kubur. Na preparado yang mga buatan wadam ka ana baitul aqsa piyakan lakalaka ko darpa. Ngayon to. Nudulo na era ko sumungar. Na adin ni ano dito ng mga tao na pagisun sanam. Titila gadan tano nga may pagisur ka tano amay. At pinay sina mag-abidyo. Amay akin ay pagisur kaya. Kaya na amay. Amay ka akad. Amay ka isinin. Amay ka arba. Salasa. Amay ka arba. Amay ka kamis. Amay ka diyumata. Amay ka sabato. Ginani ka puta ito. Amay. Kuri ko to di. Ay ating belian na udi ka mata ya. Doon na puta ka. Gagawin. Malungga pa nga tiya, o di ka matay, abagura ka na putay ka abagua, o di ka matay, abagura na putay ka babu. O di ka matay, babu na putay ka inaaba Nawari ka man, udi. Ani ka mali nga amada to. Di rawa pa namang udara pa, naipili na nga kakarasa. Pili na kasumadagal na misinaugan. Nasumagata na miya makadlag. Nasusatiman na miya talo. Dua timan na miya talo. Hagi na napili na nga miya talo. So dua timan yan na miya talo. Tao tuba. Ben lagi ada mayang at ginubok di pamrang. So dua timan na ain at kataluan na kahit katalo niya sa utakan. Sumagat ada ngipa nami ada kedagan nak gerbang nak utami kadag. Sumiya kadag-dagal lagi sinaugan ka auto suulong ka ana maputi o na adna. Nakurigan na. Mga pagariang bening ko Allah ya Allah nagyang kaya dinilibir sa ibinjuay bir. Nakang guna na mga pagariang na isa kay baraso. Nakasabapan na aso ka palilipatiran na makatusiran naudisiran pagaman na mga pagaman siran. Hey kagnang ko Rabbul Alamin pangninaan kaya Allah iya nga pagawin na namin sa mga darpa agama na maswas at tarot po mga tao na emala nagyaya nakisabdan ito, talutiman.
Lalangan Mekah. Wa kafa bil mauti wa iza. Kia sana-sana anak tumo manusia sa ginawa niya pakai. Kia sana-sana. Lawan na berhenti sa dunia. Nagdini yang kera-kera sukalo ka sa gusto pakai. Kenapa lagi juga sakit aku sutiu ba adna pikir non. Nasukalo ka sa nadikeren, nasuka patay nadikeren apya sakaden. Di nauna niya na bilyonaryo, trilyon sa kutagar pa na di ka din marun suka patay. Ano ba ginawa niya? Ito na kawa sa siya ito. Kakana ba ka bilyon? Rapirat yan. Na emak kirwar kanu ang utatigi garumalian na ibet tatigian ko Allah ada masa pulung ibu yang guys dua kanon. Namanya kayak dia mana di belai di mahwal karim wa mahwal arab akram antunai marane natunai subran jakarane na ay kaya marane nalungan ng mori tunai subran jakarane kapatan kapatay marani dia melakay tiga senai itu tahu tiga anak pedami alim kata nekin Arya semusanit alang adi adi mau siakan lagi dia bapak pedami yang hapus kami yang itu dengan niat pergi tapi itu bertabangan itu bangan kawan tinawid jauh hospital ini siapa beli kemudian di depan mapita na anak nanti dia restunya ketiga leang ini nak siapa nak cuma begini dan leangan bertamu leangan puisa sutra na leangan puisa sulupan na leangan dia kau pa lagi suka patay na begta panakaw nak gigap berusaha saya pengulutan sulaya gena madugu kundaraan at tumagentang sukalat na mindang supulayagan nak kanugunumaran dengan miaras say romandeng kuran dengan umarandeng baun minit tembe da umit tembelana ni awawannya juta mo ni awawannya sukan uwin na agi petay na audun yang buah ini misin dua yang dahil ini yang tayo siya ulang mundir na ini sa mga nigan tahu no? Suliyo rin lang sa mundiro, beda na lima nga. Di ka mong geruran, di ka geruran ko tera, siya ka geruran ko duyon. Nah, orang pernah mana kisah? Lau ta'lamu ma'alam, la dahiktum kalila, wala bakaitum kathira. Wati ko nabi yukataw ini usukatawanan. Di ka naman pangasina. Api yang itu. Apa auropan. Ano naman ito? Pamakatay nga naman pita nagala mo siya. Ang tawag ni pakapakasina ka. O pamakapita. Nagkuhan na kasi karoon mga pakapakasina. Piligro man ang katatagutan sa dunia. Piligro. Gini katatagutan siya. Kaadin nila pungas tanu siya na pilig-piligro kamaumatan na dua. O di kami ka surga na miya ka? Naraka ka. Da kulunga. Da baru kalapit. Da katiru. Din na katiru. Apya sabi tuwa suno na di ka makatiru. La yatakallamuna illa man azina lahumur rahman. Di ganun makatiru at iguala. Inun tabu sa izin na naans. Aptiru. Dia maaftiru. Apa sih lagi dah? Si. Dia macam lagi pagpada. Di dakonan mengulang lagi tu. Dah. La yatakallamuna illa man azina lahumur rahman. Dah dinakatiru. Sabu sa izin na Allah. Dapat eh. Sa kita na ano na igagawa. Piya kalak-kalak sa kubor. Ay no to. Kaisyan ka. Tunay pa isir ka. Maka umaro siya bakit? Hinuwari. Ini kultiya. Begitu pa isyan. Maka
maluso ka ulit, ano niya gumumugarin na. Na mga maluso pangit, tingin nyo ulit ang mga tayo. Mga maluso na mga duwi, kaya siya ka, batiin mo ka rin ang mga kwa, kaya mag-iya nga buwe, dako na yung nakaloy, dako na yung naduwi, begitu pag-isyo. Ino ka rin yung mga sila, nadaka po ng mga muli, nadap na liw ka, begitu pag-isyo. No! Ayaw po ipag-isyo, namam. Pagampaganayron, man, ragbuka. Kaya bisweswat ka. Kaya bisweswat ka. Mandrat mo ka, kaya bisweswat ka. Giginawang ka, sipulano, sutrak ka, sulangon, nagdibisweswat ka. Laudi ka mga sibag, batihiran na libre. Balagi do studian dia piakatin di rusak peran, karena batiangan na di mabatian ay buat taman na inukiban ng mga ginawa niya. Naya kasakit-sakit yan, nagirapitirin na di bulok. Naputay tayo sa kaya. Ay girapitir ko tayo, di na ba niya ang hanap niya bulok. Naputay tayo sa kaya. Nagyo to na uding ka masembag kaya maptero ka na hula adri. Ay daw, diyang katawan. Hagisumi mo kalilimun na dasa ko tapata. Daw chupat, dasa ko tapata. Asumi mo siya na diyang katawan na mata ko utaw tagyaro. Hira ko na di mana nagsiyaan. Pengitir kita bisita, iya ko na naman na pilimpakon, anak pilimikon, lagi siya sumidal yan na dulu. Nauray pa na. At na niya sisi na ba na pero dia dito nga rin matatawin, anak niya rin dibitere sa wala, nandun sa wala lang niya dibitere. Alam na niya dibitere sa maray, sige na mga mawasi, nanay ka mo. Nanay akong gano'n, nagito na diyan dibitere sa hangin. Sukatat tagunon na ko kayang kakadaon na sudirun tataguan na rin nakapangkila karon meta tagutu. May nairinta na di sumbe. Di sumbe niya gitu na akarina. Ay akarina sa lumilyo swiman na yan. Lumilyo ro. Assalamualaikum. Reparaduan no. Assalamualaikum. Tegidak sali. Nakulit man eh. Assalamualaikum di paraduga. Assalamualaikum tinkin. Atau mininig siya na ulit na tapay ka. Ini prarabagyan sumuntiya bulawa mayak na ini prarabagyan. Syukuryan na ini prarabagyan. Ini panlabagyan. Miya ka dengar lah. Kenapa si biliamu? Apa gila ita? Mata naki. Ay ginawa na tama sa ustad, tama sa alin, tama sa langon. Lahat ko nilabagyan. Manilaon yun. Anyong dati yarano ang nauba ka diya pagkindat ta. Ang nauba lang na pagkindat ta na bulawan. Ngayon dati yarano sa nga puwasa na ayan kaya pagilay sa'yo walang uta ng mga pagariya. Ngayon mga loy na kamarang bumay. Inilumod ka. Basta kaya mga sila sa kawanan ako sa diwa na di nga pagkasasuif. Tawarok ka o untuligad ng utapalong ka. Nabati ang kasula ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulk wa lahul hamd yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Di nagating mga kadato tamong langon na diga miya kalalaw ti balas. Kasi sa mutahadith na boy sa kapandagang akapatay sa mutasalungan. Diretso. Atay dibut ya siya, na lima niya na. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulk wa lahul hamd yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Puro-puro penuh Allah menangka bentugan ka sa alungan na moro. Pagumanang penuh Allah sa timbangan umahamal ka sa lagi da palawhod nga makalala. Nani nga ba diyan mo napakasana? Nama pakasaka natasbikan siya pula usia. Nama pasadiga nabati ang aso ayatul kursi.
Nasuayatul kursi na mabati ang natiyo nabi na din nalatiyo ko surga. Doon din nalatiyo, diri juga ko surga. Ay mo latiyo nakapatan. Ay ko ang bati ang abay ni mati sa tama sa utawa wala aliw lagi. Harap utama. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. At tama sa utawa wala aliw lagi. Namapasa di ka na bati ang masukul huwallahu ahad sa mga sapulo. Kau mangaung ka sa puluhan na paging balay kawan sa walay nga mo surga. Namapasan ka manang tasbihin na kaso subhanallah wa bihamdihi. Nakamagatong siyang kawan na apya lagi dubura-bura ko kaludan. Dusang ka na nirilar kawan nga. Nagtiruang at man surada ito billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiya wa rasulah. Miya patut, miya wajib bergansu. Ika sesuatu berbaya uang lah. Kamu bayang hari kawan adik yang itu. Mata naya kamu bayang kawan lah. Ibet tak adik adik nak kata mana apa tengah. Ini lengan utama mayor lagi nak ngambil manajerian. Tak macam di mana sama mayor Allah aku baru sore yang kamu guna tak mana udah. Ngambil manajerian. Wah. Di mana sama mau tangapin manajeran ay gua ada sandingan ay pitiwagun. Uang saya 50 ay. Uang saya 30.000 ya, uang saya 10 ay. Namanya enggak. Lagi dia rasa isang utoras. Nasuknya perasaan saya dia nanti umano sa perasaan kakaang kalitan turasay. Dika perasaan kama rarasay kadel. Nah, dapati saya mata tagu saya aman. Nah, sekalip ni mata ulang pag-usayin tanwaya. Mahabubayan, mapagariyan si Islam. Ano niya masih baga? Fayadribuhu bimadrubatin minal hadid. Fayasihu sihatan yasma'uha kullu syai'in al-insan walau sami'ahal insana lasa'ika. Gitu ka pag-usyaro. O tama balas ang utama niya sumbay ka. Nagitay ko nasbig ka. O yan. Na mga papasagad mo tulangon. Natasbig na kaso talugatos. Kaasarati ko na biya di ngayon ni palabasan ko. Sobu aguso. Ato na ini naasar. Na di ka dun pakataman na sa kamarmar. Nakagini ka nusuga nga. Assalamualaikum naripakan juga. Gana taga kita ro. Nailang aja kita gumiyana taga di isya tor. Di imbe tas. Nah, farid mo na. Allahu Akbar. Masih sifatnya na sifatat tandek. So tandek na kamu tengah so film na bugay nga nga na bisa ka tente. Paluluba nga si mga soa gusi uliw. Ikat po siya. Tama nga amal. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim namagatus. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi magatus. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad magatus. Nakatalugatus sangkaw. Nakatalugatus na liwan. Nasarap managat yang manutulugatus. Di na to ba 30 minutes? Na di ka dun pangataman wala sa kamarmar. Kasi kano di gede-gede siya. Yang karang-giragin masuk kata beride. Beride muna matang walang lagi kay sugat. Subhanallah. Nah. Tagi siya nga na di ka makasumbag. O di ka makasumbag. Na fayadribuhu bimadrubatin minal hadid. Bentol, auto, kenapa apa magayo, kenapa dudulay bugirek ka, kenapa nak tirunian, kafayadribuhu bimadrubatin minal hadid, bentol, andin ini yang masih baga, namun andin napa sana, dapat teron, dapat pulaulan, na andi kapakatan ang uta bentol kaya kay uto, busida ani uto, ami pawa-pawan. Bahari tikit niya atong surga. Oy. Niya apa wala. Na migil ndro sa 70 feet.
70 kajira namigadro na mata na ro na paya si Jose hatan na makakis sa dino na niya naman kaskakis ka masakit na yas mawa kullo say alang ulang wana say na palayo makanag ilal insan walau samiahan insan ala sa ito ay budi yung mga naging na manusia kauman gumamanusia na lang siran patay na kaysa kabutog yun di piyakalakalag atigtan ala ba ito luwak sa piyakalakalag nalip tugong tanong siya ginawa tanong mga bubayakan mga pagariyakan mga watame asisitan sa Ramadan na saya matataguso din daw na ano na mga piyak o pamakapakaran din nangyayang muna sa pulo gawin na pirmi yung bagay paganaw sa chopper sika third fourth na paganaw siya na yung bagay ron siya matatawag siya sa pulo gawin kaya matatawag siya sa pulo gawin na 80 rago na gutalunan matatawag siya na sasalungan na mapagaman nakaagyan kaya lain na ito nakadir siya kaya sa pulo gawin na ayabadalian na 80 rago na gutalunan nariya utakan yung mga amalom yang una. Doon. Na. Ano nung siya matatago video ay bir? Sakay sa pulo gawi. Isa. 3. 5. 7. Siya. Di masyur kumaulama. Asulay lang tulong kader na sigo sa pulo na saya marane 1, 3, 5, 7 siyaw na doon nilapis ro tigwal na aya ay waladi na amalo kudu hidrakom huis ka no niya marate na din yung mag-isa lugar 1, 2, 3, 4, 5, 7 siyaw sa pulo nalikan pa katulog pa ito ang tutulog mga tiroy ka napatulog ka di mati, alaw na pagnaw ka. Ano yung kami ang pagkamal na karo, kami sumay nga sa wakatuwa ay siya, mitirawi ka. Na udi ka pa na jud. Napagnaw ka na, batiya ka sa Quran, panasbik ka, duo ka. Udi ka pa na jud. Siya ka na utatarawin ka, so tarawin. Na ta'dilu qiyamul lail. So tarawin ka apa dikasuiman nami itu nganan sa sunod yung kagagkya sunod yung kagagawin na kaya panabihangan ka o ka makana alaihi salatu wasalam so tarawin na asaradin ka bilangin sa imam ka na ta'dil qiyamul lail isi nga buo to initinding sukuan kapag ano nila sa mo to tahajud qiyamul lail kaya kaya panabihangan sa kagagawin nasaradin ka Diga beliau igira akhirap sumejira jawit ini nama tu beliau. Baik ini beliau sudah igira sumejira jata witir. Apilih nang jalim, napilih nang jestan, napilih nang jamejan, napilih nang itu napilih kiran. Dina benar juga umanar. Elaman ang utaka kurang wakal, pamikiran ang utaka tao. Beli ke ba mana jadi masih megang? Beli ke ba? Ipakai siri ya. Apa yang kami si meja meja nagabay manaju di ka? Naubukol na mama si meja meja kan si bengan na nepos ka ro. Nepos ka. Owan. Ayah pernah kapiyaw to na minitindig ka na baradya ma. Malay ba na sa baradya ma? Owan. Ino nga ni pangapula eh siya napagwitira na sa kabu sa katawa mo sumiya kadang-kadang na ino nga paabla gid. Eh si baradya ma na 27 nasa kana sa satima. Nung madigra siya sa timan ito. Lagi mo na 20 ito na madigra siya ang 20. Ratin na lang mo na 20. Lagi po rin siya ito natin ang amat. Tira ko na dimurunin mo siya na din na pamikiran na Buddha. Ang tahala di pedeng. Pelan mo di siya buto. O rilay ako niyo. Rilay ako niyo siya. Pilay ka nung tamal. Pilay ka nung. Nah, may apa sabi juga patay? Tumugunin tanong sa puasa ini. Naluin na karang ano ang kaya susurugay, pagapalay ko wala. Yaman, nagipasul da karang. Gipasul da karang napatay. Oh.
Tunau itu apa? Nakira atau Quran. Pabebati sa Quran. Al-jannatu mustaqatun ila arba'ah. Tujuh surga. Mandingan-dingan yang utapat kakala siya tau. Dia utama nga tao pabebati sa Quran. Gugawi sa dundo. Sa Ramadan. Apa yang di Ramadan? Pabebati sa Quran. Niya magutuso niya mga muray sa Quran. Niya magutuso di mamagimam. Ha? Napabubati sa Quran. Lagi di mama saulan na din niya. Kelpas yan. Oh. Maalatan to. Waman na. May akuan niya. Ikadua na hifdul lisan. Hifdul lisan. Siapa nih yang ada daya? Siapa nih? Oh, ingat lo, itu amut taam, kateskan ya. Katanya cuma pasal dia pemagana, gimana dia pemagana? Yesusnya, dia jai manindingan no surga, ngai mangat tau mga barasa dika. Andi dia pakano toya na tinata kawang kan. Kata dia pak lucalah dia nanti kita saya karang lapis, saya karang ko. Dia nane manindingan surga. Ay apat, naasa imin, seketan wa mga papo puasa, takkan seketan. Ay manindingan surga. Nakami puasa, antang kaya mi puasa, nakatay sumi puasa, patap mati man. Gini puasa, oh, tutusin niyo. Tapi basta puasa ka, nagkakuwang ka surila, na may kataw ba ka, na may kakuwang ka surimo, puso gagaw, basta puasa ka. Amitigir ka, gumipuntang ka, nakatatutusin. Wakala al-hakim minal hukama. Pintiru ang ayaw lama. Api na amapur welibila. Ayaw ko na tos. Sa siya ito na may awan yan sulimo, rila, ito ko minanar. May awan yan. At dirisyo pa na utami siya ginawa niya. Napaktiman. Penarapas na na sa diyaluan. Eh kati alas dis. Alas dis. Ano ka? Gumagarya na na piya sobra niyan pizza. Ilay ano niyan. Ay tani kan bukol lang na. O basta ni bus kami pagilid yun na piya. So lag tali mataon na. So sa kana piya pira oras. Ati ate pag nagawi, ganun ka nagawi, kapit na. Pwede ka siya hindi. Sama na sa timan na rin yung nagbang. Kaya pasakay ko rin dyan, kaya kayo niya. Sa timan dyan na nagbang na rin. Oh. Nakagay kaya sa miron. Kaya nagbang sa radio. Nabi minito ka namin yung marang sa radio. Hindi yung marang kaga, ya radio, ya iso. Labi siya po, lo. Kaya, dia yang mga perikakan na, ibu na yang kira na sabi sa kagubaan ng radio ang nag-isabihin nila. Napiang kami na. Ginaway. Boy, sa share kami na sa kapal lagi. Mata na tigil nga pia. Kalutin man na radio ka. Nag-gamer ka. Oh. Minimarang kali. Mata sa timan na radio. Minimarang. Na naman na nag-isaksi. Na puno na koron na pia kay kumulitog. Eh mana? Napaganay ron. Na ayah fadalisanahu minal fuduli wal ghibati wal kizm. Di pemilaan di niya taubat di ikelimu. Ayah fadalisanahu minal fuduli wal ghibah. Siap niya na ginaw niya udah beli niya nakatiro gusto ka pa magenta gusto ka pa mukul. Sini apa ya? Ikadua tos. Ikadua na ay farrika ashabus su. Basta katawan na ada gawang na guna kebinasangan yan. Silakan na ka. Ngiplay kan. Ngip ginawain. Basta ada gawang na dakyuman yan ka parateya. Dakyuman yan ka kawiyagan. Dakyuman yan ka ilmu. Dakyuman yan ka mapya.
Pila ka na ka? Wah, ino ay nangiginaw na nga kuya. Na may laywan na uta laginan. Nangiginaw ka to. Ito Ikatlo na an la yura li ahadim fi qalbihi hasada wala adawa. Di may laywan na uta la ko puso umanibisya katawan nagatanos so hasad. Kadengke. Wal adawa na gusto ka pake bubuno. Pera-perai mga tao at ginabat matay kamu makabuga tao. Ibet at tingin nga hindi ka pa kabuga tao na masungar ka din. Ako rin kaya? Di puwasay man do. Barakam, papiray na tingin nga sa pulugoy nagyapatay nga. Daw to relay da. Susaya penjugasan. Susaya penjuga pakai preriduay. Susaya penjuga dengke. Nah yang pinang malapuan dan isang kaya Ramadan. Nakatiger kasabar. Aku kapagaman. Masa ramat tiger isu kamu. Magaman saya. Nadirisu. Fa'ammal ladhina amanu billahi wa'tasamu bihi. Fasayudkhilahum fi rahmatin minhu wa fadl wa yahdihim ila siratin mustaqim. Itu mga diga. Di nga kalalaman kasi nga po yan nag-isul. Paano matatapag malalayo sa limu Allah subhanahu wa ta'ala. Ano malalayo na gumatatap sa limu Allah subhanahu wa ta'ala. Talod na daw. Ay yahfad lisanahu minal fuduli wal ghibati wal kizb. Ay yufarrika ashabu su an la yura fi ahadin fi kalbihi hasada wala adawa. Ay kapat na ay yakuna musta'idan lil maut. Pinakamana umala at titidagan yan ng kapatid. Kapatid, tapi ano tultan lagi. Ay pinakamana di tanu ditidagan mga rikulay, mga pagariakan ng kapatid. Ginga seminar tano nasunod yung nabi imisyo pa pawallazi nafs apa ganay tingin naman ahabba ayan jura ala utaka Allahu minan nar berarti nabi kebayan niya may lain yung mga tao pakalilas na ako naraka tingin nabi tingin na paliyan zuril muta'alimin ilayan niya mga tao hiudo da pumaganda nagina ni pakalilas na ako naraka Norano bitero agi pumagin ko naranak kano. Paano makalides ko naraka? Pumagin ka tenudika na pakalides ng wala ko naraka. Nayuti pinangamala antap tano agi bitero arkano. Aya pinangama piya ko gawin na kaya pantag ng nakapatay sa kanamo miga. Nay mapiya ko magalaba na so teri maunwal ba. Subhanahu wa ta'ala. Nay dapat kami semua sila di pumagin na din. Gila piya mo siya na bago ba ko ang kaino siya na miya kalala. Nagi tiara pasang. Tiara pasang. Bautu. So ay mana. Nagianan preparaduan tano so kapatay. Na ipreparaduan tano ron na pangalaan tano so amal tano sa kay Ramadan. Pagi ngaya Ramadan na inibida ini wala subhanahu wa ta'ala kumangaulan-ulan. So faradusiin na patimbangan wala apetopolo. Petopolo ta pa. Sa timana sambayang ka aduhur na 70 aduhur ka sumbengan ka. Sa timana Jumat na 70 Jumat. Na susunat kasi na beluin wala ayat balasyan na faradu. So tasbih kasi na timbangan wala sanggi buat tasbih ko na Ramadan. Masakit niya kadida ka lang. Sa salungan nakapusaan kasi sa salungan na pagawa tagawala ko naraka jahannam sa mi'ata amin magato siragon nasangot tayo sa hadith oay namamin na abdin yasumu yawman fi sabilillah illa ba'adallahu bidhalika al-yawm wajhahu ila nari sab'ina kharifa 70 ragu. Pito puno raw. Lagi itu nama itu serang tayo sa hadith. Ikadua, nasa din sa tao mga pusa si. Na lagi dia no sinimba wala sa miya kasaragon.
Naidiyan no sining besola sa biasa. Ino yung makalala na panganunan tanong. Sa din sa tao mga pusa siya na piyapian yan. Na nafasallahu anhul ba'si wal faqr. Kunun wala syoida kan nagusto ka pobre. Allahu Akbar. Sa mga pusa siya na pagilayin wala sa kailali mo. Nasa din sa ilayin wala sa kailali mo. Na lam yu'adzibuhu qattun tarfa'in. Adin siksa wala pia sa permata. Dinin siksa. Ay nilay niya sa kailalim. Di pangalabalas. Pangawatan siya. Sa kaya kapusa. Ayat sobra saya. Ayat sobra siya did na unaan niya. Aptiro na makan. Oh, dah. Digalapisan. May aysa na sukaab. Sa Abu Hurairah. Sa Abu Darda. Nasun yung sirang Nabi na inisirang nun. Inisirang Nabi. Tingin ya Rasulullah, ma'alamun nas, ma'abadan nas, ma'afdalun nas. Kalua pa kayo ini pa kayo sirang Nabi. Tingin ya Rasulullah, antay din na unan na mataw ko mga manusia. Antay baras simbo kiran, antay mga mataw kiran. Na inisimbo Nabi na al-akil, afdalun nas, al-akil, abadan nas, al-akil, alamun nas, al-akil. Tingin na baras simbo, ay mataw, ay mga Nabi na al-akil, na kalian. Anak kalian dituban no baya ginawa niya sa kalian atau niptiro na anak kalian ay petiro na anak kalian na isaw na giyang uto atau may umasapa diya na ibibitin ng uta sudah may kalala tilapia na magato si arga nagu pamimikiran na siya ng utamano ka yang itang uta tutulang umano ka diyang utamano ko na may kaysa na lumiyangag. Nilai niya natitud na mada kalapapan o kasapuro. Miyak ka doon na. Ano nilai na doon ako takadala na punabot nila na siya timan ali-ali. Punabot dia ni bulang-bulangan na utal ali. Tumiyulong aman waya. Dari madi pun ali-ali ya. Siya kaya na tingin pong jababa. Kau tingin pong jaburo na baba saya. So kaya pira na sa puja baba na punya utungan na yung duta so kalala kau sa kambabanog. Bunyan do matong do tero kau liali. Ang kaya mo manin do tero kau liali natin na ano siya. Sore ka baginata ka manaon. Na umani mga duwaro na naliyang agi na puro na din na papanukol. Naliyan yan niya. Nakataon ito. Dito yan lakil. Al-kaisu mandana nafsahu wa amila lima ba'dal maut wal adisu man ittaba nafsahu hawaha wa tamanna 'ala Allah al-amani. Ay din na kalian na taon ay pumikiran na nagiginaw na basupadian. Mo na kala na taon ay pumikiran na supadian no masusot giraw dua niyan. Ti dua niyan ni sobra ko na dua. Tiap pumikiran lagi no ay susumbat ya gitu bilin na Deaki aseda boda swagian. Ne pamimikiran anda gigina ka. Bijo eber. Na mata taman-taman eh. Ino ari kita mi apa ngaji. Ino ari kita mi akan dia kata ino ari kita mi akan terakhir ino ari kita mi akan belen. Dia pemikiran gigina ndak mata tahu. Ino ari mi ako mami sa testit na minibuga ka ko. Ino ari apa yang natang kami na mi akan nalipit na siya gitu na dulang. So kailangan mo to. Kailangan. Yang masapa dia na mele ya kala natilapya na magato siya mati na magagakuwari. O ay hindi ko uso. Bunia na mapi ya di na matay ka din. Miya sapa dia na miya masasaraway. Benuita. Tahu kaya pa macan siya benuit di na mamanuita ko sarana. Miya manuit sarana na miya wala miya kala tilapya na ibu miya syariya no lagi mo ta benuit na usupaan na de matluwat irga. Na ay sudipu isa na mahal ka sa giyong kutuwa amalian na makuwang ka sa dinian nakatawan na imiyang gusto ko na imiyang ito. Kaya ba po gusto na ako na breed? 40 ya, 40 kami sa Marawi. Na breed, na 40 sa Marawi. 50, aduh kuya urukan, 50. Share kami na mata 40. Nasan na pinamabesa na wana Mustafa. 50 anan Allahu Akbar. Na 50 na ni kiro tiyak ito min
may anajud, may atesa Quran, may anasbih, may sumbayang. Naberi ibu-ibu duit ako. Ikadua na mabal ka sa pulutan, ada taloy ka siya ito, namiyak na uta dua ka ba siya apel. Anak beri du. Namiyak ko ang angot ko, namiyak pagamalero ka, timbang no, wala na imugir ka. Naisya kita ya lagi aja apa kuburan nama emang tak pelik bukan kami orang yang kerkakan. Allahu Akbar. Subhanallah. Ayo naik. Siapa orang anu dengan betul. Aji na apa yang kabin panak apa sapi kau. Tadi yang kata. Mana kau mandi yang tapi 70 ribu. Saya kata mga pusa. Napagat tanduan ako sapi 70 ribu narangan. Nah, pamakan na mga pusa niya. Nabi apa lapis siya. Napataka tahu. 10 atau. Pergi mana nabi 70 ribu. Sana gede-gede, 70 ribu puasa bu. Nasusah tasbih yan. Malaki. Gina ni petirunang na. Ada na kalian. Anaw nga niyan. Mataos sa diraman. Pandai siya gede-gede. Kenapa si dumaligit? Di pagkalabas si iya sumangakawa sa mga baramura. Lagi dia. May ako tanong sa seminar. May ako dyan sa may seminar. Nasabi sa kisiminar si na iya inisyo pa unabi na umani sala ka diga na pakimbulay ka wala sa timan na si tingo surga. Fawallazi nafsi Muhammadin biyadi ibut tati unabi ko makatatangan ko ginawa ko aso Allah. Kauman ilumaka da sumungsa sa kay Panginoon Diyos Islam na sala ka diya na sa timan na si ting. Na sa timan na batang na sarago na si Bala pinagawa niya. Na lagi din namin balay sa masita. Allahu Akbar. Subhanallah, balik lagi nak kanu. Mapasal curah madan ako manu. Magnud ko sa ulan o din, magnud ko sa ragun. Magnud ko sa ulan. Paano din ako sa ulan? Aya kaya kang galabagan na, kigigang ka na, baka galabagan sa nga kigiga. Akan na uba iya kapag gagaman na kapag gagata. Buka pamisakin. Di, aya kapag gagama, aya kapag gagama. Nah so diyang kagagang ka na ang gaganda ba ka? O ay gagagang na sa ulan na mga isa na sa ulan. O di nadula. Ay amino sa kakuha niya seminar kaya experience niya kaya riyak na ina sa kanya ni advisor agi nga malaw pakat sa kaya Marawi City. Gid na nga ako Ranaw. Na ayaw na advisor agi nga riyak. Sa mana di mo na pispaniran na mga tilapyo. Oh, ano? Advisor na sa gini asdi ka. Ano, panutulyar ka no bu? Agi mo to ako Aginan, ay manan yan, nasukap kagagatan o galabakan, ay tanong din galabakan. Oh, saan na isa mabubukan na pusa? Saan na mabubukan na pusa na nagagawin? Api ay adusangan, may panungap na langit, ang lupa. Na pusa ka na, sana mangimdar ka, sa may adusangan, na pag-itirap ka wala, hindi rilayar ka. Rinilangad nula, din na ba, dakaso. Okay. Pusa ka no, susumiyo ka. Sudah bukan nak kapat tapi ya kapat. Nang gusto aki, gusto. O mga lumitin na pa dahil mga isa o penuga para may sakalata. Ano madang labak ako, ha? Na mga mamasa berin na napa o talo tema na tiya. Kata nyo sa tema nun. Na hindi kong gabi siya siya nga na lukupin nga na tiga kata hindi ka ditirwa. Paido. Oh to. Jadi video dia ron dapat dia oh. Sebab saan? Rilantan wala, mapantan wala, turundan wala. Ibagirkan wala utala supan nagundaman niyo sa dunia sampai sa anuan na maure. Siapkan wala sulimu yan ang sugaw niyan. Sa kaya galubagyo. Oh, Allahumma amin. Rilan wala sa mga lokstan o mga awafat. Gusto mga watatan o gusto mga pagaritan o. So pangasasakit na katano na pamakabagar wala. So kikarimbit ko mga bayar katano na